Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausap ka Sa igsuunan hinagsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad ining sakripisyo ang Santos nga Misa. Nakasala kanimo ug nakalapas sa imo kahayo. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Pakita gumaw kaluoy kami nga nagapaa sa kaluwasan. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kasing-kasing mahidulsulon hayag Ginoo'y saliway. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Kaluyan o tagadaw sa Dios ang makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dili sa yuta, Ginoong Diyos, langit nun ay Diyos Amahan, makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kani, nagapasalamat kami kani, nagadari kami kani, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, pagtunganan sa Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawa sa salat sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nagalikod sa tuo samahan. Dawatan ang among pangaruyo. Kay kalawang ang Santos, ikaw lang ang Diyos.
ikaw lamang ang labing-andong, O Jesus Cristo. Tuban sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Ama. Amen. Amen. Bagampo kita. O Diyos, nga nag-aka kang San Martin de Porres, nganha sa himayang langit nun, subay sa dalan sa pagpaubos, ihatag ka namo ang pagsunod karon sa iyang mga bantugang panig-ingnan, aron maangayan kaming bayawan, uban kaniya nganha sa kahitasan, inikamatay sa among lawas dinhi sa kalibutan, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang huna-huna, labot sa iyang pilion og panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo misupil sa Dios kaniadto. Apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tawo nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa huna-huna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan, kay siya'y nagbuhat sa tanang butang og nahimong mao karon ang tanang butang, pinaagi kaniya og alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Naguula ko ug ania sa kasakit. O Dios, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipti ako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayaon ko siya
uban sa pasalamat. Tanawa, kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamo nga nangita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalinhog sa kabus, ug ang iyahang nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, sa imong dakong gugma, tupad kay ang Dios magluwas sa Sion, ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon maoy makapanunod niini, ug sila nga nahigugma sa imong ngalan magpuyo niini. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Alleluia, Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kaninyo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus ngadto sa nag-imbitar kaniya. Kung ikaw magkumpira, ayaw imbitaha ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga tao nga mga dato mong mga silingan. Kay kini silang tanan, makabawos pag-imbitar kanimo. Ug sa ingon niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumpira ikaw, maoy imbitaha ang mga pobre, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mas maswerte ka. Kay kini sila dili makabaws pag-imbitar kanimo. Baslan kara sa Dios, inig ka banhaw sa mga taong matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manglingkod palihog, maayong gabi kaninyong tanan. Karon gyud ang pista ni San Martin de Porres, November 3. Og tungod kay pista karon gayud ang pista ni San Martin, dili ingon nga ginmove tungod sa panghitabo. Karon magyud ni aka isimba gika, no? Kay sa tibuok kalibutan, November 3 man ang pagpasidungog sa maong matarong nga tao. Daghang mga tindahan nga nanira karon, pero daghan sang tindahan nga miingon ang tag-iya, wala ba't itay halin kaayo na tong Sabado, wa ka itay halin pagka Domingo, na ikatulo na rong adlaw, dako na tag-alkansi. Munang nangabligid sila. Nangabligid sila. Ang katuyuan nga
makaganansya gihapon bisan bagyo. Bisan lisod ang pagsakay sa motor. No problem about those who have cars, who have drivers, because life is easy to them despite everything. But for kanila, nga magsakay paghabal-habal, pag-atang pa og jeep, mo kat-kat pa, di ka ang nabakilid, naman ay mga pakilid din atong mga communities din sa parokya, lisod baya nila? Lisod kay nila. No? Pero nagkauban ta karon tungod kay maghatag pa si dungog sa matarong nga tao. Ug ikaw pod ug ako gustong magpabilin sa dalan sa katarong. Hoping nga di kamatay ining lawasa, ibayaw unta ang kinabuhi. Moingon dayon ko, kinsa kay mag-una na itong kamatay, no? Karong tuiga ba? O sunod? Sigurado ginang mamatay, pero kanusa, wala kay bao. Siguraduhon lang yun ang pagpangandam aron dili maarkansi. Sama na si negosyante. Sama ako ug ikaw nga nagnegosyo. Sama ikaw nga nagnegosyo. Investment kini ang atong pag-apil o pagsubay sa dalan sa gisubay ni San Martin. Pila ka tuig na ning agi, pero ang dalan mao gihapon. Nakahuman na lang si San Martin. Ug nakahuman siya with flying colors. Nahuman siya nga madaugon. Ug ikaw na pod ug ako karon. Nakasabot sa paningkamot. Nagkasabot sa pwede gayong maabot uban sa itong pagtuo o pagdebosyon sa mga taong nagbilin o handumanan sa matarong na pagpuyo o pagsubay sa dalan sa kinabuhi nga hinatag sa kitasan. Mo nang niya kakaron, niya po ko, giingon gani nga dili ko madayon karon. Gibalhin-balhin to. Pader, dili madayon ang misa karon. Pader, adto sa silong ang misa. Pader, ibalik na po sa taas. Nahangawa ang mga inuntang nag-una. No? Nahangawa. Pero ikaw, wala. Layo ba yung inyo, ha? Sigurado yun. Gisigurado ni mo, maatug ko. Muatug ko. Muatug ko. Sa mas negosyante, miingon, wala tay halin kaayo pag Sabado, wala tay halin pag Domingo, karon siguraduon kinato mga plita. Pero ang ima investment, maugayod ang Eucharistia. Maugayod ang tag-iya. Sa Bagyo, tag-iya sa Bagyo, ba? Kung tinuod ang gisulti ni San Pablo karon nga ang tanan nahimo pinaagi sa Dios ug alang sa Dios, niabot sa kung una ang bagyo niabot karon pinaagi sa Dios ug alang sa Dios. Aron mosimba ang mga tao, muila sa Dios. Niabot ang bagyo aron ang mga tao miingon bahala nagmakinaunsa. O simbagi ko karon. O kamong mga kauban ko sa pamilya, kung dili mo simba, pakiton ko kamo nga makasimba giday ko. Kay ang tag-iya maoy naghatag kanako ining tinguha or desire to go to church and unite with Him. So that was the life of Saint Martin. Mingon siya, ang akong kasing-kasing kanunay untang mahigugma kanimo gamhanan nga Dios. Ang akong nauna kanunay untang maghuna-una kanimo. No? Ug ang akong kalag kanunay untang maghigiusa kanimo tabangi ko. Nakasabot ko
sa kinabuhi sa kalibutan nga pangandam kini sa kadaugan. Kay kining kanibuhi karon preparation sa akong pag-aapilan nga competition championship. Maong himo ang akong kasing-kasing kanunay mangita nimo. Ang akong una-una kanunay maguna-una nimo. O ang akong kalag kanunay mahiusa kanimo. Unang doon na siya dako kaayong kalipay kung siya makakalawat. Dako kaayo niyang madawat nga kusog kung siya makaador. Makaador ba? Kana-kaning blessed sacrament na to sa silong niya usahay naitaw, usahay wala. Walay kauban. Niya maadto ka dito, wahatag kag pila kagutlo o sa kaoras, adoration. Makikiusa sa iyang presensya na usahay mabiyaan. Si San Martin, tako kay iyang kalipay o iyang tinguha nga makaador siya sa buhing presensya ni Jesus. Di lang sa santos nga misa, kundi di kahuman sa misa. Unang naingon siya, bisag unsay buhaton sa taong pobre o taong dato, pwede nga mahimong pag-ampo. Kung kini, iyang buhaton, isip iyang paghatag o pagtagad sa kahitasan. Bisag manilhig ka, bisag manglaba ka, bisag magpanday ka, pwedeng pag-ampo na kini. Kung himuan nga ang Dios mo hinungdan nga nakapanday ko o ang siya po'y hinungdan o para pod He is the reason for my strength nga maka do carpentry o para pod niya ang akong gihimo pagpanday. No? Nakasimba ko karon tungod nimo o kini pang akong pagsimba para gid nimo. Nakanegosyo ko karon tungod nimo o kini negosyo para pod nimo. Doon ako'y kwarta nga nagamit para sa negosyo tungod nimo o kini pong negosyo ha para nimo. Para nimo. No? Doon ako'y anak, kamong mga minyo, kami wala may kanang blood nga anak, no? Doon may mga anak spiritual, no? Children. Doon na tayo niduol, litahod na to, tungod sa Diyos. O kining mga tunghanang litahod na to, miila na to, para unta nigid sa Diyos, dili para nako. Aron bisan asa ko ila kong sundon, o pangitaon ko dili, ang Diyos. Bisan asa sila, ang Diyos may ilang sundon, ilang pangitaon. Anak, nakapakaon ko nimo, nakapa-eskwela ko nimo, tungod kayod sa Diyos. Ug ang imong pag-eskwela, anak, para unta usab sa Diyos. Sumingon sa San Martin, kabisan usay buhaton sa tao, bisan usa ka ordinaryo niya, o sa ka ordinaryo ang iyang buluhaton, mahimo na kining pag-ampo kung gibuhat kini. O giila kini nga nahimo tungod niya o para niya. Para niya. Simple. Napagsabot pero nanginahanglan sa pag-ampo sa matarong nga tao aron atugid kaning makabot. Aron kining makabot sa dili pa mamatay kining lawas. Kining lawas. Nahadlok ang mga tao nga ang bagyo makamatay sa lawas. Nahadlok karon mga tao. Nahadlok ba ya pugo? Nahadlok ko, no? Sa akong buluhaton ugma nangandam na ko karon pero wala mahuman gyud. Kay ingon ko basta kusog ang hangin ugma ug baha. Di na ko mabuhat. Nangandam ko dito sa gasoline station daghang namalit og gasolina kanadlok lagi.
nahadlok, no? No. Mahadlok pod ko, mamatay. No? Pero di man guni kapanghatag sa uban, lingon, ma, imo na lining akong kamatayon, kagusto kong mabuhi. No? Di mo guni kapanghatag, di guni kapanghatag. No? Ang Ginoo namatay, nagpakita siya, aron, doon na tayo dalan kung saan nato pagsugat ang pagkamatay. No? San Martin de Porres, father of the poor, charitable man, ikaduhang patron sa Kapitol Parish, iampo kami. Iampo kami. Gusto unta mi, pero di na mo makaya. Iampo mi. Ngadto sa tag-iya. Kasi dili pa maluya, o dili pa mamatay, makabuhat unta mi. Sama sa imong gibuhat. Nga, imong giila, nga siya gayud mo hinungdan nga nung nakabuhat ka ni adto, ug para niya kining buhata. Please stand. Nagatuo ako sa Diyos nga mahan, makakagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong ang Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang siya sa krus na matay ug lubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan. Di kan dito mubalik si aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing wala nay katapusan. Magampo kita ngadto sa atong amahan nga atua sa kahitasan nga ang pagkamababihon ug ang pagkaabli ngadto sa uban, labi na katong dili makabawas kanato, mamahimong pagpadayag sa atong halawom ug tinuuray nga gugma sa Dios. Busang moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, magpakabana ilabi na sa mga material nga mga pinanginahanglan sa mga kabus ug sa mga gibaliwala sa katilingban ug mualima lakip na sa ilang espirituhanong mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang publikong mga alagad sa kanunay daling duulon sa tanan, ug nga kanunay nilang pangitaon ang matuod nga kaayuhan, alang sa ilang mga ginsakpan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanan nga nagkalisod sa pagpuyo, makakaplag og tawo nga moabi-abi, ug andam ug tinuod nga mamati kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sila nga mitahan sa ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga masakiton, mga adunay kabilinggan, ug mga kabus, makabaton sa matuod nga diwa sa gugma ug sa pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makadangat ug makadayon na ngadto sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ginoong Dios, gihatagan mo kami sa tanang butang maayo. Tabangi kami aron makaampit
Mapaambit namo kini ngadto sa uban, ilabi na ngadto kanila nga nanginahanglan sa among pag-atiman ug pagtagad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mangigsuon pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan ang labaw ug kamahanan sa tanan. Dawaton alang sa pagdaig o paghimaya sa ingalan. Alang usab sa atong kapuslanan at sa tibuok ng santos nga simbahan. Madawat unta nimo naghangyo kami Ginoong Dios among Amahan ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad sa imong altar alang sa handumanan ni San Martin. Itugot nga human mapildi ang mga kalisdanan gayutanon, bahimo kaming mga adunahan ug bahandianon diha sa kahitasan. Ikaw lamang ang makahimo nini alang kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalampo sa simbahan, pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos. Ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma, ingon man aron makabuot namo ang kadaugan sa katapusan, nga maluwas gayud kami gikan sa kasakit o kangit-ngit nga dala sa kamatayon. Ug madasig kami sa bantog nilang mga binuhatan sa dinhi pa sila sa kalibutan o nagsubay sa imong dalan. Ug unta matabangan kami kanunay sa ilang higugmaong mga pag-ampo nga magkapalipay o magkapahimuot kanimo. Ug busa uban sa mga angelo mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang wayhon o nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa himo himaya husana sa kahitasan. Daigon ang nagahampi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kid ikaw, Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu o pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pain, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paangi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Di pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag siya ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan ki kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bangkog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, dinipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo, mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdubi Ginoo ang imong matuuhong katawhan, ang simbahan, lukop sa tibok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibok katawhan, labi na kining ania matinud-anon sa imong atubangan karon. Hinumdumisab ang mga maigsuong patay na ang ilang mga lawas. Malaumon nga mabuhi sila tungod sa imong grasya sa pagkabanhaw. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. O kaluwi kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon, amo ikawng himayaon, pinaagi na Jesukristong imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagahom nga man, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga kasalanan ug dadon kita niyang magkapasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygonan imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, mayroon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok o kagubot,
samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, halagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Sa Diyos, sa mga kasalanan sa kalibutan, maluhoy ka Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluhoy ka Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa mga kasalanan sa kalibutan, hagi kami sa kalihina. Kini mao ang Kordero sa Dios, si Jesus. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga madawat nimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kung maghigugmaay kamo, ang tanang mga tao mahibalo nga kamo akong mga tinudluan. Magampo kita. Pinaagi sa gahom nining sakramento sa Santos nga Misa, naghangyo kami Dios Amahan, nga tungod sa panigiingnan ni San Martin de Porres, nga maaga kami kanunay nga sa imong gugma, hingpita hangtod sa pag-abot kang Kristo Jesus, ang maayong buhat, nga imong gisugdan dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sa kanila. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang Santos nga Misa, banglakaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios.